Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga higala igsuon. Another day, another reminder ta karon. Adunay nangutana kung unsay hukom sa tawo nga nagpuasa ra pero di magsala. Sa pagkatinuod, dili sakto ang pagpuasa kung dili magsala. Dili pagadawaton ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pagpuasa sa usa ka magtotoo kung dili niya unahon ning sala. Pananglitan, nagpuasa ra ka pero di magsala. Bagsak, wala kay benepisyo nga makuha. Ang imong makuha ana kagutom ug kauhaw. Kay ngano man wala man nakabenepisyo sa imuha ang kaning pagpuasa. Ngano man tungod kay sa pagbiya nimo og sala. Walay sala-sala, di magsala magpuasa ra siya. So, ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaning hadith akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi. Ingon ang propeta, inna bainar rajuli wa baina syirki wal kufri tarkas salah. Kaning taliwala aning magtotoo og kaning syirk og dili magtotoo kaning pagbiya og sala. Gilaliman kana mga higalig suon. Kung mubiya ta sa sala, susama ra ta sa mga dili magtotoo, sa mga kafir, sa mga musyrik nagasimba og mga rebulto o unsa pa na dira. So unahon nato ang kaning ginatawag na sala kay mao nay ikaduha nga haligi sa atoang relihiyong Islam. Di ba sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islamu ala khams. Ang una shahada, ikaduha kaning sala. Mao nay importante nga unahon nato ang sala ug pagkauman og puasa ta. Ingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakah fa ikhwanukum fid din. Allahu akbar. Ingon ang Allah nga kung sila maghinulsol ug gitindog nila ang sala ug naghatag og zakah sa pagkatinuod, igsuon ninyo sila. Ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.